Diya si Manong Erwin nagtuon og piano Ano sa di na? kay magtukar sa simbahan. Di minor. Kung makamauna. Madul mintag makamauna. Dapat si Edwina. Aning mga bata sila guys. Patre Erwin de. Isugod sa sinugdanan kay mo mukanta ko gapil. Okay guys. Mukanta sa miya kani nagtuon pa ning piano guys. Hala, labira. Nasa? Diyos nun. Pagani. Oh. Di minor. Di ba nga? Di na. Ano yan? Dino? Di minor. Ano? Kana guys, gatuon pa na siya. Ami aga mao po kung piano. Oh my God. Sa amin to kung kamo mo piano, unsa ka mao po kung gitar. Yung kira min ta punahang pila ra ka chords. Gusto jud ko kamo mo piano, gusto ko kamo mo gitar, paita ning imoy. Oh my God. Diyos nun magtutuloy ani kami karon binuksan ang kasing-kasing. Pasensya na po guys, kay gatuon pa din eh. Imong polong dinhi Ano? Dami, tabunan mo yan. dinhi nining tigom imo kaming gitawan aron lamang mabuhi. Mabusa si Fifth of the minor. Sa imong mata. Gatuon ba dyan eh? Ay naman katinga guys. Inuunod to. Mabuhi sa imong mata. Ning kasing-kasing. Ano yung apple minor na? Kalimut ko. Kasing. Ada day. Ulit day. Kaya na nga. Kini si Edwina. Aning anak ah. Alin ga? Alin na? Alin na lang kagakantahan ko. Okay guys, masugod na mihan. Magtuon po ni si Ina kay mo ni mo piano basta magkamao na siya. Diyos nun magtutudlo kami karon binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong dinhi nining tigom imo kaming gitawang aron lamang mabuhi sa imong kapuli kay ang pianista guys. Aron lamang mabuhi sa imong mga okay guys, ganahan mo ko makanta guys. Ay, ambot lang ni. Oh, pabuhat sinis Ginoo. Ganahan di ko makanta, ambot lang. Para sa Ginoo ang awi, ang tingog, ihalad ni siya guys. Saan ba nakanta lang ka? Wala, harang Sige. Unsay igasa ko. Ganahan ko arang kantahan. Ano to ganda ni Monsignor?
Ali na lang ga, unsay igasa ko. Yan na po sa title nga unsay igasa. Panghalad di siya. Kanta ni sa halad. Sige. Ali na lang ga. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imo kayo. Gatuon pa man ko ni guys. Mas mo ako gikan sa sala o kanunay stilan po ning gusto kong na-master mo piano ba kayo mo kanta di ko papaitan gusto